Nakadayeg si Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban sa gihimong Davao Oriental Agri-Fisheries Summit 2023 kay pinaagi niini matubag ang yatubang nga hagit sa agri-fisheries industry sa probinsya. Suportado ni Yusek Panganiban si Governor Corazon Malanyaon nga nangulo sa summit ug misaad kini nga tabangan ang gobernador sa iyang mga tinguha alang sa Davao Oriental. Tumong sa provincial government sa pagpilot sa Davao Oriental Agri-Fisheries Summit nga mapalig-on ang pundasyon sa agricultural development pinaagi sa paghatag og giya og suporta nga gikinahanglan sa nagkadaiyang mga agricultural sectors aron mulig-on ang food security program sa probinsya pinaagi sa tabang sa nagkahiusang mga mananagat ug mag-uuma. Ang summit giorganisa sa Provincial Agriculture Office. Gipresenta ni Malanyaon atubangan sa 600 ka mga mag-uuma ug mananagat gikan sa nagkadaiyang lungsod sa Davao Oriental. Kuyog ang mga LGU officials, stakeholders ug investors ang iyang Provincial Economic Strategic Direction nga nakasentro sa agri-fisheries development. Sumala nini nga padayong mutabang ang provincial government sa mga gikinahanglan sa mga agricultural sectors. Dungan sa gihimong Agri-Fisheries Summit 2023 ang pag-turnover sa klase-klaseng agricultural machinery valor 27.74 million pesos ngadto sa mga kooperatiba ug asosasyon sa mga mag-uuma sa Davao Oriental ubos sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization (CONPHILMEC). Ang gipang turnover nga mga makinarya gilangkuban sa hand tractors, floating tillers, precision seeders, rice reapers, mobile rice mills ug uban pang mga equipment na makatabang aron mapadali ang pag-ugbad sa uma o pagpanguma aron mas mapadaghan ug mas mutaas ang produksyon sa mga abot sa uma. Sumala sa PhilMec, dakong tabang ang mga ekipo sa mga mag-uuma sa probinsya aron makabawi sa lugi sa produksyon ug mausbaw ang ilang kita sa ilang mga produkto. Sumala ni Yusek Panganiban nga ang gipanghatag ng mga makinarya ug mga ekipo saad sa national ug provincial government aron matabangan ang mga mag-uuma nga mapalambo ang ilang panginabuhian ug mapataas ang productivity ug competitiveness sa agricultural sectors. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.